Maayong adlaw kanimo. Nakahibalo ka ba ni ini nga kamatuoran nga kadaghanan sa mga katawhan karon sa atong palibot na nagsimba ngadto sa Dios nga dili tukma sa nakita sa Dios sa ilang mga kinabuhi. Duha ra ka klase ang tao dinhi ining kalibutan, tao nga anak sa Dios ug tao nga anak sa yawa. Ug ang kadaghanan nga mga nanagsimba ngadto sa Dios wala sila makahibalo nga sila di ay sa pagtanaw sa Dios mga anak sa yawa. Ang gisugo sa Dios sa pagsimba ngadto kaniya kadto lamang ang mga gihimo niya nga mga born again. Kay ang mga born again sila to ang mga tao nga gihimo sa Dios nga mga anak niya pagbalik. Sayang ang mga katawhan karon nga nagsimba ngadto sa Dios, nangalagad sila ngadto sa Dios, kung ang pagtan-aw sa Dios sa ilang mga kinabuhi mga anak sila sa yawa. Kung moabot ang lawas ng nga kamatayon sa ilang nga kinabuhi nga ang pagtan-aw sa Dios kanila nga nagsimba sa Dios mga anak sa yawa, ang ilang mga kalag sigurado nga imperno. Duha ra ka klase ang tao din hiniining kalibutan, anak sa Dios ug anak sa yawa. Ang anak sa yawa wa na sila makibalo nga nangalagad sila sa Dios nga sila di ay mga anak sa yawa. Kay way tao nga gusto nga tawgon nga anak sa yawa. Walay nakapasabot kanila nga sila di ay anak sa yawa sa pagtan-aw sa Dios. Sayang ang ilang pagsimba, sayang ang ilang pagpangalagad kung ang ilang pagpangalagad, pagsimba ngadto sa Dios dili tukma sa nakita sa Dios sa ilang mga kinabuhi. Kung doon na kay gusto nga masayran pag-ayo kung kinsa ka nga tao, kung ang Dios ang pasultihon, anak ka ba sa Dios or anak ka ba sa yawa? Bisitahin lang ang akong YouTube channel, Spiritual Truth by Sadi Singgoran. Dito na ko gidiscuss pag-ayo ang pagpahayag nga ang tao makadiskubre pag-ayo sa iyang kaugalingon kung kinsa siya nga tao, kung ang Dios ang pasultihon. Kay sayang ang mga katawhan nga nagsimba ngadto sa Dios, nangalagad ngadto sa Dios, di ay ang pagtan-aw sa Dios kanila dili pa o dili mga anak sa Dios. Sayang ang ilang panahon nga gigahin para sa tuyo nga ang Dios malipay. Kay ang Dios nga nagtan-aw dili sila angayan, dili sila mao ang gisugo sa pagsimba kaniya. Kay ang gisugo sa pagsimba kaniya nga madawat sa Dios kadto lamang ang mga gihimo sa Dios nga born again. Kay ang born again nga pagtulunan maul lamang ang exclusive nga pagtulunan nga ang tao makakita ug makasulod sa gingharian
sa Dios. Ayaw lang taligami, ayaw sipyata pagbisita ang YouTube channel Spiritual Truth by Sadi Singgoran sa tumong nga imong masayran pag-ayo ang imong kaugalingon kung kinsa ka kung ang Diyos ang pasultihon kay lumalabay rata din hiniining kalibutan na. Daghang salamat.